Gibutyag ni Police Major Maria Teresita Gaspan, ang spokesperson sa Davao City Police Office, atol sa pagighinabi sa DXDCR man Davao nga duha ka babayi ang napusilan diha sa may barangay Ubalde, Agdao District, Davao City pasado alas 8 kagabi, July 5, 2026. Gipakusgan na sa kapulisan ang ginalusad nga hot pursuit operation alang sa suspetsadong si alias Limen. Kinsa na musil sa iyang kaugalingong asawa nga si alias Gemma ug sister-in-law niini nga si alias Rovi kagabi, July 5, 2026 sa barangay Ubalde, Agdao District, Davao City. Sila, well, nagtinda dito sa Ubalde Dapit. Ni kahit lagagi ang suspect na nakamotor o gibaril. Ang target ato ang iyang asawa. No, na igo lang to iyang igsuon na damay. So actually this is an isolated case, no? Personal, arising from Bausit, personal or family conflict, no? Kanang domestic violence. Gibutyag ni alias Dodong kabanay sa mga biktima atol sa pagighinabi sa DXDCR man Davao nga adunay panaglali sa duha ka magtiayon kinsa dugay na nilang nabantayan. Ma'am, kapila naman na sila makita nga mag-away jud. Kitungod lagi anang kuan lagi kanang silos, nya kanang kabit sa lalaki. Dugay na jud na nila na problema pero wala gyapon balik kapila na nila ginakuan, wala gyapon. Ug sa dihang nahibala ni Rovi nga adunay pagpanghulga nga nadawatan si Gemma, giingong gianhaan ni Rovi ang pwesto sa negosyo ni Gemma ug nalakip pa hinuon kini sa napusilan igo sa abaga ug hawak. Sumala pa sa mga kabanay nga hangtod ning kasamtangan wala pa na operahan si Gemma, kinsa nakahiagom og pinusilan sa luyo sa ulo ug sa may dughan. Human sa panghitabo, nakaako pa sa pagpangumusta ang maong suspetsado kung kumusta na ang sitwasyon sa iyang asawa. Nag-chat siya mga 248 lagi to siya, nag-chat 248 sa kadlawon. Nangamusta siya. Ay siya kamusta na imong mama sa cellphone to sa kong igagaw na kamanguran. Samtang sumala sab ni Police Major Gaspan nga kaalayon ang Barangay Women and Children Protection Desk ng WCPD, mutunol na sila og psychosocial intervention alang sa mga anak sa biktima kinsa hilabihang apektado sab sa maong insidente. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Karin Beltran, Tatak!